today video guys, magtugbong mini GM. Kauban ako mga bata o anin nara si GM. Hey guys. Si anin pod. Hey guys. Maglaag ni sa iyahang lolo. Unya. Dali na loy. Napod si Loy kay mo pasa pod sa iyahang module samantangali so mag-uban rami. Hi guys, so karon magpanakaya nami sa Bitingsid. So diri sa bukid, layo pa man gid ang baklayon dito sa Bitingsid. Okay, na si GM kay mag-adto mi sa iyang lolo. Okay, unya pagkawat dito, tugbong dayon mi magkapit mi sa iyang lolo sa kauswagan. Okay guys, nakaabot na si Jai kan sa eskwelahan. So, nung uli na sila para panyudto. Unya, kami magtubungong mi. Unya, si Jai maguli na siya kay para panyudto na. So, amo na siya palitan og magamit sa eskwelahan. Unya, og panda yun. Okay. Okay guys, nagapit mila ni Kenay Trabante sa Kamada. So, namahaw sila guys. Mahaw mi guys, mahaw mi. Mahaw guys, jalan na panyug to. Ang bayan Pamahaw ta. Wala guys. Balingwan tabays guys, balingwan tabays. Support sa mga bata na. Pizza, balingwan tabays. Support, may gala. Nara din ni paliton. Support lang, diara sa Raskab. Ikuan Loy. Pandirigma. nga balabal ka tubig. Mga on sa mga on. Napay among ko. Hindi mo ibat. Uhom da baso. Daghan na ka. Banyak beli sila unsa man uban sila din? Ha? Sila bulutoy. Di kay naamay kuan siyang papa na gihatag ba nga ana. Makarga ba mo di mo makarga dito? Pila man yung mga bata may taon ni kayo. Lagi naway tong banan. Tagkira na watong bana. Para mabuhi mi sa kuan. Dili kuan Loy dako na kay ning content lang mo. Oo. Daghan ini subscriber. Sa Kamada rin ni. I-follow ninyo. Team PP Sing, balingwan tabays, GR at Raskab, biyahirong mandirigma. Okay. Biyahirong mandirigma vlog. Kurang original na GR as Raskab. Please follow my page. Sa Facebook page din si Facebook Jack. page. Okay. GR as Raskab. Lindot kayo ng mga inana bitaw na Dito na namin kaso sa bundok na yun. Maharbis mo na yung mga Ay guys. Ako lagi paspasan ako. Kuan magud ang Facebook ka ng dali. Dali ra Guys, tanami sa kaswagan. So, nanami siya lolo ni GM. Yan. Okay guys, nagikuan siya papa. Kaya papa naglakaw man sa butuan. So, ang ibilinan niyang lolo. Narakihatag. Pila yatag si papa ko eh. Pila na poy? Pila? 1,000. Imo nin. Pila man na nawa man nakahanaw. Ato na ipalit ko sa palitan na. Unsay palit? Unsay palit nimo dana? Kaya di magsawa. Unsay palit? Pan? Yatan, ako kay kilo. Yatan yun. Alam mo pa mga untadaan niyo. O karon si Puy birthday niya so nagihatag yang papa nga 1,000. So si anin pod na poy 200 di po. Wa pod siya kuan uban gid siya. Di pod siya pa is. So Puy unsaon man na nimo imong 1,000?
Ipalit sa cake. Unsa pa? Mura. 1,000 man na dako kayo ang kwarta. Unsa ipalit poy? Nakasubscribe ba ni Papa dani? Oh, thank you kaayo po siyang Papa. Nga bisan kay di kay sagduol siyang Papa ngalan niya Papa. So gitagaan gyapon siya pang birthday. Kano sa imong birthday poy? Ugma. Kano sa ka pabalikon si mong lolo? Ha? 28. Nara yang Palit niyo kuan ni Poy yang lolo. Naliwat kayo ni. Okay, grade 12 naman no. Pila na ba edad na ni Angel Angkol? Sinakol. Yeah, mati na kay Isus. Oh, gisnakan ni sa lolo ni GM. Kamadya motor yung kadala kay di dala ng Padulong namimo tubong. Kay nami sa kausuwagan. To na si Angel oh. Ala, Loy, isira na Loy ang cook Loy. Nya salamat angkol. Salamat kaayo. Pohon-pohon. Kadto sa kay pabalik sa imong lolo poy? Kay nga naman unsa man ta dinhi? Birthday ni? Birthday ni tatay. Birthday day ni tatay. Ikaw nin balik pag ka din nin? Ne. Da. Unsaon ni mo kwarta? Unsaon ni mo kwarta? Palit sa nina. Abi na kog palit pa na pod. Na ni sa mi. Angkol, salamat kayo. Okay, padung na pod mi sa Balinguan. Karon guys, nanami sa Balinguan. Di mama dito ra nag-agi sa pikas sa merkado sila kay palit sila sa mga gamit ni GM. Ikon mo siya Papa. Ako karon mo adto ko sa tanghali magpasa ko sa Mudjo. Anak sa eskwela no pasan ko. Wala pa magpasa. Mas nakapasa ko sa Mudjo. So ako to balikan si mama sa Balinguan. Pwede rin magtanghali na ni pinapasa ko sa Mudjo sa ako. Istra. So, sunod na sad ako pasa. Okay guys, magpa-tarpaulin na may. Yeah. Smell sad. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kamu tayo doon. 1, 2, 3. Tinto kang kuya, be. Sumunod ay abay sa mga magbabang kuya. Tawag. So, picture na sila para tarpaulin guys. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wala ako. Birthday. Enjoy birthday to me po. 22. Okay. So, karon naman ang may Oh my gosh. Hello. Diri pa ato ba? dami-dami. Ito sa bukan niya naman nila. Minsa. Ito na pwede na ito. Okay guys, naa si Ate Maya Mia. So, amo na tagbo sila. Ang nagagikan. Kasi Maya Mia guys. Kisa may basa kaswadan. Di pa ko ba na kasi lolo? Uy, malak pa pa? Uy, malak pa pa? Ikaduha. Karon, di kriyo niya sa isang. Biblia sa bibili. Yan na lang. Uy, unsa man na ikuha na uy. Paet sila, paet. Ang tuwa, tapos na. Ha? Nagbawon-bawon bibig kan una tan. Ganun ba?
So, mga on miss sa fried chicken, guys. Gamay naman kayo natin. Gamay tayo. Parang natagot na to. Ito, tuluan 100 lang. Kaya sila naman. Kait, ano? Alam sa ako ba kayo? Butang ano? I-dispira niya ang kakon bulo to eh. Kamu na may pagkaon. Chicken, ma'am. Uy, pila. Te, ikaw, te. Joke lang ganito ang mga. Nag-stop na ba yung sanbing? Nasi anin mo? Nilutong na kanin? Te, magkaon ni. Sige na, te. Alis na, te. Dili, Ako, kamu hindi ko na. ano, no? Sawan-sawan na nato ba? Kamu na rin. Nagkaon na magbuli. Sige. Naging puli ko. Bye. Sige, di. Kaya mo na anak. Ang sabi ko yung guy, kauna sa kay Guy naman. Di, asa mo gikan, te? Ning ko rin. Bukid. Bukit. Sige na sila kung yaman. Pamali ka gapon dito lautik. Nagsuman sa utik. Wa ka diya bilin sa balay, way nagkuhan. Ang katong dili, ang katong ang tong una nga kwante, ang katong previous itong una ba gipangita mo ka i-report karon. Alam mo na kasi Wa pa mo to po karon ibilin ko ron ni sila kay way pamasahi man. Bumubo kayo. Ti ani ati. Pagkaon na diya kay gato naman sa pikaw. Kaon tagan. Yara. Nasa day dani ko ang. Pero sa may mo man ako i-content karon mo chapter ko na ko. Guys, ang pag-bukid. Nailakuan guys, oh, crispy bread, oh. Ato lang tinawan daw, crispy bread. Kagusto mo na ikaw, niya pala dili. Ginawa na dali. Ay ikaw ba ti? Lami? Lami? Hindi, asa kumain mo. Uy, wadani mo kayo ako. Sige na te, ano isa ba? Ato rin, kasi mahot nga ng ibang kuan. Si Iba, hiraptan niya kuan. Kuan, Iba, hiraptan mo. Hindi na gud na ti. Ayaw. Ayaw na na ti. Ayaw, kaya yun Uy, alin na ba ti? Anak, imo ka. Kaya naman siya kaya, bro, basi-basi na tilawan na ba kayo? Ay, kanina na siya. Ngaon Mel. Iya na gud na. Ay, Tilawan na ako kami at ako. May isa na daghan. Uy, pagkuhan gud ako. Naman. Oh, ilayin lang. Lamig. Wala, lamig ko na kayo. Sige na, kaon mo na natin. Alin na ti. Nay mo plato daw. Dara ko Basta na kanin ha. Ay, Kaya tara ako sa tubong sa buhok kay kuan man. Na. Di ba yan mata? Dami ka pa. Igo na tayo ng kaon. nagtira ka na. Asa mo ito ba yung mo karon? Boy. Nagdala ko kami naman. Lalo mo dali mo pagkaon yun. Ah, mo gani ning. Tara ato. E madakpan mo niya, impas. Asa yun tayo? Ito no. Ano ko yan nagsasabi ko? Nagtugtog ang sa kadali yun. Biasa na ka. Ibang gutom sila, di ba? Bakit nagpasin pa nga ulo? Hindi ako na. Kaya ako i-chat mo Di, niya. bayarin na. Alam man ako dito. Ang ikaw na. Ato na ko alam ko. Di na panagbo. Yung ano, bulaos. Anong duha? Bye guys! Ha? Uli lang eh. Mama to, bro. Saudi. Ate? Oh, ari nami. Ha? Bye bye guys. Bye-bye. Uy, bayarin sa iba. Uy, wala. Nagpainte lagi niya mismo ko. Wala ba pa ako sa nila, pa ako sa nila, pa ako sa nila. Pero pwede lang magpalit din eh sa kwan. Ha? Wala Magpalit ilahan lang. naman, naman ilahape. Ay, gamis mo. Gamis mo. Dakan kayo. Salamat marami. Ito na sila.
No, hi guys, kaon mi og kuan. Ano ba? Ikaw bini. Hi guys. Lagi na. Boko. Salamat ka. Tama. Nakita mi. Ayo, ikan di para taas mo kuan. Wala pa sila in videoan eh. Mao gani. Taas ay mo video kanunay joy. Murag kuhan siguro mong watch hour da. Hapit na. Kapit na. Subscribers na lang. Subscriber. Oh guys, support tayo. Manginaot sa ko sa inyong support sa wala pa naka-subscribe nga. Joy Vlog. Thank you, madam. Yes, tinungtag. Go. Mana gibon ka sa una tong stop. Joy? Oh, Na? dako bunyaga na. Mo ato lugar ka karon sa kuan. Oh, Subukogon. mungko ko ni bilin ko ni dinhi. Sabi ko sa segundo. Uy, mo biog, tumigamay lang. Pag-practice Loy, kinahanglan Loy nga kuan Loy kay Kinukuloy may na lang na Loy na ay. Salamat to sa sponsor ni Madam Mayami na nakita mi. Na ay 5 So, million ganun na kuan Loy. Sukli 75. 25 sukli. 75, 70, 80, 90, 100, 75 luto ah. Ano ni? Bilay pa pala iba. Di ari nami. Napaganiyo. Bye guys. Idala na din na ninyo. Bye. Uy, madam, salamat ha. Okay, gano. Pasensya na lang kay kani bulaos mo rin siya. Ito, pila na istorya. Dapat din, Salamat sa dami ha. O, tulong-tulong sa'yo, madam. Salamat. Sa kanila, sa magkakaroon ka sa kanila, Pohon. Biniit lang, biniit. Biniit lang, biniit. Oh. 20. Oh, so nangaon ni mga bata. Uban si Luloy niya na alam. Ano mo si Mayamiya dani gabalon man mi kiudto naman nagatumi sa lulo sa mga bata ni tata. Sa paswagan naman sa ubos tara. Kidala ko na sa iya. O gipabuhatan sa tarpaulin. O ugma na siya mag-9. Pila na imo edad ugma koy? Noibi yang edad ugma. Nya naapoy ko nga gihatag ni Mayamiya. Thank you so much. O nalibre mi sa cook. Si Loy ang driver. So, naman namin kaon guys. So, yan na mga hindi ko alam. May chicken. Ito pa si Mama sa Ayaw paglubat ay i-charge sa power off. Kay magpalit ka tagsugalo niya ato i-video kay para natay content. Ang niya kini Poy. Dalahan ni Poy kay sayang. Sayang ang sobra. Wala ni. Among dalpon. Ang cook na sobra. Narada. Kami kailangan fried chicken. Salamat dam. Okay. Bye-bye. Dito ka makasi. Kasawat Loy? Kasawat Loy? Ha? Ha? Alas 3 pang Kapag mama ko sa buwan ko. Okay guys, sana rin mabuhat kayo mama magkakasa sa buwan. So ako siya mo diri. Busog mo boy? Hi guys. Hi guys. Okay, kasi mama agad ko kami sa subong kugon de kon pa niya ang
Okay, bayiran. Bayiran kanya. So, diri magbulat-bulat. Okay. Okay guys, so na si mama sa Balingwan. Gikan siya sa Sugbongogo, nagbayad siya sa kurite. So, namin sa Books and Doors, pamilitan ang mga bata sa Sanina. Okay guys, nakapili na sila ni GM ug ni Anin sa ilang sanina. Ang iya ni GM kay pang basketball player unya iya Anin pang dress para daw iya sinaon sa pag-eskwela. Nice kaayo diri guys. O na ilang mga gamit gid diri. Napoy mga kuan na niyo. Mga nice king view diri guys. Unya nag-anha mi dinha sa sapatosan. Unya naay naibugan ni GM daw sapatos. So, sunod na daw paliton niya. Kay para kung tagaan pa siya. Okay, nice kay diri guys. Oh, nice kayo gid ang view. Unya si Loloy. Among hapiton kay nagpaalot. Ay, ginawa ko. Sa Balingwan. Saan nga parlor? Padulong nami magpangas. Uy, adto sana dito po ikaw. Pangas nami kay hapon na. Okay guys, nakapangas nami. So, among dala ulog tiil amo ama panyapon karon. Okay. The next day. Good morning guys. Buntag gipud karon. So mayong buntag din natong tanan. Praise the Lord na buntag na pod. So kani na pod ta sa tuktuyok ta sa balay. May sumpay sa content. Unsa na pang taasa man dana? Para ay na ay nit din. Amo na nimo nakuan. Unsa naghatag ra? Nagka. Amre paingon sila. 30,000 ila balay? Na palit. Oh. Nakinsa na may puyo diha. Ha? Si kling diay. Na si Anin, nag-apil-apil po si Anin. Hi guys. Hi guys. Oh, kung palito ni mahal. Dito ra. Ay kanaanin dako kasi na. Pag-ilis sa dito.
Na si Kakay. Hi, Kay. Nagikuha, naging mo karon. Oo, kay kung dito na na ni kling-kling, wa na na. Man, sumura naman eh. Ako pala gilabat nila na. Ilabat nila, ilapalibot. Narapoy. Happy birthday, Poy. Sa ito bag. Hi guys. Sa ito bag. Ina, thank you. Thank you. Ikaw po. Hi guys. Shout out. Ikaw po. Uy, ikaw ina, hi. Hi guys. Ikaw bi. Hi guys. Ikaw. Hi guys. Hi guys. Inali man ang gilabat ni Porsia. Oh. Inaanak bitaw. Nagutan impapag nang ka. Adto na to karon si mamang nanilhig siya. Muni among palibot guys. Ako'y pak ning palibot na mo. Kay buntag pa man. Ni among palibot. Oh, napod si Anin. Nagpanlampaso. Unsa man nagbabag-babag man anin. Taro nga lampaso. Oh. Tapos si Papang. Oh. Mahulog na po na niya si Ikan. Asang tasa sa... Ay kibutan ni dami dayo yung gawiraan. nga ka mag-agkatakdan ka sa dali nila si Tiniila. Ni Papa. Toga, Papa. Peking. Papa. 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 Nauji. Uji. Inauji. Buji. Oh, buji. Mahilig. Hi, Ching. Inakamot na hay. Hey, uji. Inay. Dungo. Uy, Buje. Ay, sade. Hi, guys. Yan kay nagko na yung dahay anak kasi. Ay, guys, de. Andam. Kuanin ka. Guys, si Papang buga sa kahoy. Kay birthday karon ni GM. Kanay niya. So, nanay siyang loray. Katong dipinta sa gi paan na to. Ako.